Pero si Lord, pag mahilak ka niya, bahalag, 24/7 ka maghilak, paminawon ka niya o i-comfort ka niya sa mga pulong igsoon. Amen? Bahalag, mo ni dasig sa matakusan nga bahalag di katubagon sa Ginoo sa atong mga pag-ampo. Pero ang Dios sa igsoon siya ang atong kapahulayan sa panahon na natin mga problema sa kinabuhi. Amen? Muna nga kay problema, ayaw ra ginuktuki, ayaw ra sa Ginoo, drama-drama, bag-iampo sa Ginoo. Kung hilak ka sa Ginoo ba nga wala ka kasabot sa pagsulbad sa problema, bag-iampo sa Ginoo kay siya ang amahan igsoon andam mamati sa ato ba. Matod pa ni Kenneth Ebegon siya nga kaghan sa mga pamaagi nga para ma-comfort siya. Pero wala makapuli sa comfort sa amahan ako igsoon. Amen? Ay kung sige lantaw sa atong amahan karon, di kung sige lantaw, wa din siya mahimo. Gawas lang kung mahimo siya Kristohanon. But ang point igsoon pag atong amahan dili sa kalibutan, di ginato kasaligan nga pag muhilak ta niya, tabangan ta niya. But si Lord naa siya mga pamaagi igsoon, naa siya peace ni hatag sa ato ba sa panahon nga mo ampo ta niya. Amen. Nagabangtanan ingon siya nga sa verse ako ning dalion sa verse 10. Ayon sa verse 9, amahan na mo nga naa sa langit, balaanan ang imong ngalan, maghari ka kanamo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa mga gituman kini didto sa langit. So gusto ni Lord igsoon nga ang atong iampo nga ang paghari sa Dios ug ang iyang kabubuton ni matuman dinhi sa kalibutan. Ang pangutana mo ni pag-ampo na to, kaya sa siram nagpangayaw sa Ginoo sa panginahanglan. Lord, pag-ay kong ganing asawa, ay ganing abana. Lord, i-bless na mo negosyo, i-bless ako mong trabaho. Pero what tayo pag-ampo sa Ginoo nga, Lord, hinaot ka maghari ka sa akong pamilya, Ginoo, maghari ka sa eskwelahan, maghari ka sa simbahan, o maghari ka sa buok nasod. Katanawa ang Pilipinas karon. Once na ang kwarta ang naghari, ang garbo ang naghari, gubot ka itong pamilya. Amen. Muna nga igsoon, pag once na walay paghari ni Kristo sa sulod sa itong kasing-kasing, gubot din ang atong pamilya o gubot ang atong nasod. Muna nga, kung dili man galit ta, ay ang punto na ko ba, ingon nga Kristiyan,